Uluhan sa ato mga balita, ang konseho sa syudad sa Sugbo ni aprobar na sa pag-establisar sa kagamahanan sa dakbayan sa Sugbo o digital highways ni ini. Ang hepe sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo ni awhag sa mga motorista o mag-drive sa tanang matang sasakyanan nga magmatngon sa ilang pagmaneho human sa sunod-sunod nga disgrasya sa kadalanan. DSWD nagtinguhang mahatagan og temporaryong trabaho ang 3,000 ka mga out-of-school youth. Usa ka inahan gitigba sa iyang silingan og namatay. Samtang si Secretary Cristina Garcia Frasco aduna nay kamanduan nga tangtangon ang iyang mga hulagway sa tanang tourism materials. Mao kato mga headlines. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas, worldwide. Maayong hapon kini si Radio Man Aida de la Cruz Tampos. Mohatod sa atong mga balita news updates. Ano karong Miyerkules mga kasama, Pebrero 4, 2026. Kumo sa inyong kahaponon karon. Labi na kay doon na say hulga. Yung tropical depression nga si Basyang mga kasama nga naghulga sa southern part sa Cebu. Apadugang pang pag-analisar o dugang pang weather update karong taud-taud sa panag-uban diri gihapon sa DYHP News Updates. Sa mga nagmaneho na sa ilang sakyanan, kumanduan karon sa atong mga otoridad nga mag-amping sa pagmaneho, likayan nga under sa influence sa ilim nung makahubog samtang mag-drive, magmatngon kanunay usab. Amping sa pagmasahero sa mga taxi drivers nga naka-monitor karon sa atong ang sibianan sa DYHP sa atong digital platform DYHP Arimen Cebu Facebook page, YouTube channel DYHP app asa man kamo nahimutang mga kasama naglanog-lanog kanunay ang DYHP. Labi na sa atong mga overseas Filipino workers OFWs, mayong hapon ninyong tanan ug mayong adlaw. Samtang update, kabahin itong controversial nga mga hulagway, controversial nga mga materials nga nakatatak ang hulagway o mga posing ni DOT Secretary Cristina Frasco. Karong adlaw gibando ni Tourism Secretary Cristina Frasco nga ipatangtang ang hulagway niini sa tanang tourism materials kuman gi-question ni Senador Raffy Tulfo ang matod pa self-promotion sa Department of Tourism kon DOT. Iklaro ni Frasco nga wala niini gi-promote ang iyahang kaugalingon ug wala usab siya plano nga mulan sa magpapili sa 2028 elections. Dugang pa ni Frasco nga ang iyang pagka-visible kabahin lang matod pa sa iyang trabaho isip Tourism Secretary. At oras sa 5:17 na sa kahaponon, ang konseho sa Dakbayan sa Sugbo ni aprobar sa pag-estabilisar sa kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo og digital highways. Kasama mo sa Balita Radio 1, Eli Bolunos. DYHP RMN Report. Aprobado na sa Konseho sa Sugbo ang pag-isabilisar sa kagamahanan sa dakbayan o digital highways niini, partikular na sa pagbugda sa Citizen Action Center. Ingon man sa web portal update sa City Government. Ang City Council pinagi ni Konsehal JP Labella ni aprobar niini, taliwas pagsupak nilang Vice Mayor Tomas Osmeña o Konsehal Disenyo Andales. Gipasabot ni Labella, gaminon nanon ang Citizen Action Center. Ilabi na itong dunay mga transaksyon sa kagamahanan sa dakbayan. Ang Citizen Action Center is the online platform kung asa ka makareport. Dili na kinahanglan mangutana kung asa na ang reklamo nya makita gyud ninyo ang updates until masulbad siya. I believe these projects will reduce confusion o reassure atong mga constituents na dili na mabiyaan ang ilang mga request of follow-ups. Sa pikas bahin, ang web portal sa City Government giingon ni Labella nga mauusab ang online version sa City Hall. Ang Cebu City Government web portal, online version na sa City Hall. So instead of asking asa ka mo adto or kinsa akong duolon, you can just go online and
and find city services announcements, forms, schedules, and updates from all departments. Pakita na sa SAD ang mga bayranan ug asa magpa-register. Si Konsehal JP Labella ang City Council ligahin og 15.5 milyones pesos alang sa pag-establisar sa digital highways ni ini. Kasama mo sa Cebu City Hall. Sino ang inyong radyoman? Eli Balonos, DYHP, Tatak, RMN. Mo nationwide. At oras sa 5:19 na sa kahaponon, samtang ang happy sa kapulisan sa syudad sa Sugbo, may awhag sa mga motorista o mga drivers sa talang matang sa sakyanan nga mag-atmatngon sa ilang pagbaniho human sa sunod-sunod nga disgrasya sa kadalanan. Kasama mo sa Balita Radio Man, Arnold Bustamante. DYHP Tatak RMN Report. Human sa sunod-sunod nga disgrasya sa kadalanan sa probinsya sa Sugbo nga misangpot gyud sa pagkakala sa mga kinabuhi, ang hepe sa Cebu Police Provincial Office, Police Colonel Abubakar Mangilin Jr. miawhag sa mga motorista ug driver sa mga sakyanan nga magmatgon sa daga pagmaneho. Gawas nini ang giawhag ang mga driver nga siguruduhon gyud nga ang ilaga mga sakyanan nga gimaneho roadworthy tungod kay nakadepende kanila ang kinabuhi sa mga pasahero ug sa mga tao nga migamit sa karsada. Kanon naman nga nakala sa disgrasya sa kadalanan ang usa ka pulis dito sa siyudad sa Naga niadto nga Domingo sa buntag, human namangga ang gihaga motorsiklo sa Bilikay nga series bus samtang nakala susab aga magtiayon dito sa siyudad sa Toledo, human gidaro sa usa ka dump truck ang ilaga tricycle sa barangay Ibo pagkalunes sa gabi. Lakip sa giplano ni Mangilin aron nga maminusan ang mga disgrasya sa kadalanan, mao aga pagpakigalayon sa Land Transportation Office nga mapaubos sa pagbansay-bansay ang mga pulis personnel sa kalungsuran o ang mga component cities sa lalawigan sa Sugbo aron manipitay sila sa maong ahinsa sa pagpatuman sa LTO code. Gawas nini magpatabang usab sila sa kagamanan sa lalawigan sa Sugbo. Pinaagi ni Cebu Governor Pamela Barcuatro nga makapalit sila og breath analyzer aron malikayan nga dunay magmaneho sa ilang sakyanan nga mga hubog. Mipasabot si Mangilin nga dako og matabang ang breath analyzer sa pagpasaka og kaso sa mga pulis niadto nga mga nalambigit sa disgrasya sa kadalanan. Ilabi na kung ang nahitamong insidente dunay makalas nga kinabuhi. Mipasalig na hinon kanila ang LTO nga mopahuam sila og breath analyzer samtang wala pa makapalit ang kapitolyo niini din matag distrito dunay usa. Samtang nakigalayon na si Mangilin sa mga barangay official sa kalungsuran nga tabangan sila nga mubantay sa dagan sa trapiko silang dapit ilabi na ngadtong kanunay nga dunay aksidente sa kadalanan. Kasama mo sa Cebu Police Provincial Office ang inyong radyoman Arnold Bustamante DYHP Tatak RMN. Radyo mo nationwide. At oras sa 5:21 sa kahapon, kini nga portion dalit kanato sa DTX 500. Di ba naghamin pag mga sakit karong panahon na mag DTX 500 na matag adlaw. Doon kanit siya rantidikan sa paliya nga nagsuhid sa insulin function. Pwede imong blood sugar mubo, kontrolado ang imong BP. Ang pag-inom sa DTX 500 matag adlaw magkatabang na makapanindot sa imong tulog, makapugong sa mga sakit-sakit sama sa hyperacidity, GERD, fatty liver, skin wrinkles, alopecia o gaban pa. DTX 500 the best choice against diabetes-induced hypertension. DYHP una sa lahat. Traffic update. Sa dili pa sa atong weather report, mga kasama update ni Tropical Depression Basyang ato sa i-check atong kadalanan kadong mga orasa gumikan kay sayod kita karong mga orasa ting panihapon na paingon ting gawas na po sa mga estudyante ingon man sa mga trabahador atong workforce. Radio man Josephos gihana unsay latest sa gawas nga bahin kasama JQ. Yes, salamat ka sa mga Radyo Banda Aida. Ano ba rasa neta mahimutagon sa may iskaryo habig sa Barikaput House sa Dakbay sa Sugbo ato sa Gwaron nga gi-aninaw ag pila ka baga daan o dinhi sa Dakbayan. Ano ning maong kapag sa adlaw nga kining Miyerkules no sa tunglang diri sa may iskaryo kung gika sa may iskaryo street padong diri sa may Kaputaw, slow moving karong oras pero gaabot diri sa may tubang bahay sa Sacred Heart Church sa medyo awan-awan rin dapita padong diri sa may eskina Gordo Avenue ang hinay lang sa ang dagan sa masakan kung gika sa may eskina Osimo Boulevard
tungkol sa may Wana Osminya, kaya na may mga intersesyon nga banding habig sa may Framos Extension o sa may Wana Osminya. Samtang ang Picas Lane, kung ikaw sa may Esquina Gordon Avenue, slow moving sa Pamasakanan, padungkol sa may Esquina Wana Osminya, padungkol sa may Cebu Provincial Capital. Napiktuhan ini ang Viles Carpagarasa o sa bandaga sa Masakanan, padungkol sa may Virama Avenue o gadri sa may habig na sa may Salvador Extension sa Barangay Labangon. Samtang ang Mango Avenue, slow moving ang mga sakyanan padungkol sa may Jerome Solomon Avenue, sa may Esquina Gordo o Gamay E. Chavez, laos na sa may Esquina MG Kinko Avenue. Samtang ang diri sa may Gordo Avenue gikan sa may GY Square, moderate to heavy traffic sa padungkol sa may Esquina Mango Avenue. Samtang ang diri sa may downtown area, ang mga danoy wari ang kabalakan moderita sa manining Ligaspi, Colon, San Siangco, ako Salim ug uban pa nga bayad sa Mapinis ang lito na may wanay basket nga himo diri sa may Colon area karog adlaw o kagabong adlaw. Samtang ang Cebu South diri sa Dakbayan sa Subo, ang inbakal sa may dagan sa Masakanan, padung diri sa may Basakwardo sa Barangay Mambaling Flyover o last diri sa may SMC side. Ang SRP moderitra dagan sa Masakanan karga bagarasa sa kahaponon. Samtang ang norte sa Dakbayan sa Subo, ang Governor Quintor ang Bantal area rin maroy hot karon dagan sa Masakanan, padung diri sa may Foodland, sa may Fortuna o lahos diri sa may Kalubihan na Talamba. Ang Pobjan Polisikan ng IT Park padung diri sa may Mabulo Church, moderate heavy traffic karon o gikan diri sa may IT Park Lahos diri sa may Apas o sa may GY Hawig no sa may Barangay Lahog sa Dakbayan sa Sugbo. May pila ka sitwasyon karon sa kalanan ang gabor sa adlaw nga Miyerkules kikates gawa sa lang sa traffic update on your radyoman Josephus Gano DYHP Tataka R. Radyo mo nationwide. At oras sila 5:25 sa kahaponon, samtang DSWD nagtinguhang mahatagan og temporaryong trabaho ang 3,000 ka mga out of school youth. Kasama mo sa Balita Radyoman Remart Pugoy. DYHP Tatak RMN Report. Kini nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Sa detalye sa tong balita, moabot sa 3,000 ka kabataang individual nga anaa sa low-income households ang gikataktang makahimo sa temporaryong paid work program sa gobyerno. Ang maong inisyatiba ilawom kini sa kapangyarihan at kaunaran sa barangay kun KKB Cash for Work program kun CFWP alang sa kabatan-unan. Makaabag sa Department of Social Welfare and Development kapit bisig laban sa kahirapan Comprehensive and Integrated Delivery of Social Services kun DSWD Kalahi SEED sa maong programa, ang Department of Labor and Employment kondole. Kasama mo sa balita ako yung Radyoman Remart Pugoy DYHP Tatak RMN. Kadto nga balita hatod kanato sa Life Extension Vitamin D3. Ang regular nga pag-inom sa Life Extension Vitamin D3 makatabang para sa pagbalig-on sa atong immune system, depensa sa atong panglawas. Kung taas ang level sa vitamin D3 diha sa atong dugo, maka-function usab ug maayo ang atong mga cells, maka-produce og panagang ug makapatay sa viruses sa di panimusulod sa atong cell wall. Busa mga kasama, inom kada adlaw og duha ngadto sa 3 ka soft gels sa Life Extension Vitamin D3. Recommended kini sa mga medical doctors, 100% ka ginama sa Life Extension Foundation dito sa Amerika ug number 1 nga tatak sa Vitamin D3 sa Pilipinas. Mga kasama, mapalit ang Life Extension Vitamin D3 sa mga butika ug sa mga Life Extension Clinic. Sa Cebu City na ani mahimutang sa Osmeña Boulevard, duol sa Cebu Doc ug Cebu Gospel Church ug anaa sa ADM Building, Barangay Kansaga sa Konsolasyon at Bangsa Jollibee. Mapalit usab kini sa Dumaguete City diha sa House of Taft Building sa Taft Street, Barangay 8 duol sa Kamanhak Terminal. Alang sa gustong mupalit, mamahimo ka mong mukontak sa 4161655 o baka sa 0917-318-1161. Life Extension Vitamin D3 and Life Extension Clinic for longer life. Radyo mo nationwide. Salamat Radyoman Remart Pugoy. O gini nga portion mga kasama, dalit ka na to sa Life Extension Vitamin D3. Nasayod ba mo nga ang Life Extension Vitamin D3 girekomendar sa mga medical doctors? 100% ang gimo sa Life Extension sa USA. O girekomendar sa mga medical doctors mga kasama sa mga cancer patients. Nag-anto sa taas nga sugar level. Ingon man, nakas natin mga arthritis, rayoma, ato mga lola, mga lolo diha, mga kasama, Life Extension Vitamin D3. Bisan gali sa mga kababahinan, mga nakas natin menstrual problem,
pag life extension, vitamin D3 na mga kasama. Adunay libreng medical check-up Lunes ngadto sa Sabado. Alas 8 sa buntag ngadto sa alas 5 sa kahaponon sa mga clinics ni Osmeña Boulevard, Cebu City, buyon sa Cebu Gospel Church, Cebu Doctors Building, ingon man sa Kansaga ADM Building. Na diha, dako kayong karatula diha. Life Extension Vitamin D3. Bisan gali ako, mga kasama, di tapawa aning Life Extension Vitamin D3 alang sa tong ligon nga resistensya immunity. Life Extension Vitamin D3 for longer life. At oras sa 5:29 sa kahaponon mga kasama, nakalas gyud ang kinabuhi sa usa ka 39 anyos nga inahan human kini gitigbas og sundang sa makadagang higayon sa iyang silingan nga giingong naggumon sa illegal nga drogas mga alas 11 pasado sa buntag kagahapon adlaw sa Purok 3 Barangay Punay bukang bahin sa lungsod sa Aluginsan. Gideklarar nga dead on arrival ang sa taga Aluginsan MDRRMO ang biktima nga si Myrna Alingasa Yuson, Minyo lumad nga taga Leyte, apan nagpuyo sa maong lugar. Nailhan ang suspect nga si Josely Abuene, 43 anyos, usa ka mag-uuma og mangulingay og residente ra usab sa maong dapit. Subay sa investigasyon sa Aluginsan Police Station, pinagi sa hepe diini nga si Police Captain Crisanto Arreglo, ilang gikahinabi ang saksi sa panghitabo sa silingan sa duha ka mga nailhan nga si Carmelita Yares. Misaysay si Yares nga giadto siya sa biktima kay matud pa nagkuha kinig litrato sa ilang balay para mahibaw-an ang kahimtang niini og mahatagan sila ayuda tungod sa bagyong Tino. Gingong si Yuson ang ilang gisaligan nga mukuha sa mga litrato sa ilang mga balay kay siya ang adunay cellphone o kaybaw nga mogamit niini. Ikataho nga ang suspect nga si Albuene kalit lang naabot sa panimalay sa maong saksi og nangutana kini kun asa ang iyahang inahan apan litubag ang biktima nga wa sa makahibaw o wala sa maong panimalay. Ug tungod niini kalit ni kuha matod pa ang suspect sa iyang gitakin nga sundang dayon tigbas nga to sa biktima diin naigo gyud kini una sa iyang tiil. Nakadagan matud pa ang biktima apan giingong naabtan pa gyud kini sa suspect o gibitan kini paingon sa ubos nga bahin sa panimulay og didto na gitigbas sa makadagang higayon di naigo na ang luyo nga bahin ingon man ang liog. Misuway pa og sibat ang suspect apan dali kini nga narespondihan sa kapulisan nga may resulta sa iyang pagkasikop og gitanggong na karon sa Aluginsan Police Station. Sumala pa ni alias Marie, residente sa maong dapit, ug suod nga silingan sa maong druha. Nga may panagbangi ang mga biktima o naman ang suspect hinungdan nga wala sila makatuo sa maong panghitabo. Niadtong adlaw sa maong insidente, nakapangayo pa og tabang ang biktima apan wala makaduol ang mga silingan tungod kay isog na kaayo ang maong suspitsado. Samtang ang suspect miangkon nga nabuhat niya ang pagpanigbas tungod kay napuno siya sa mga istorya og libak nga iyang nadunggan. Nidugang sab kini nga wala siya magmahay. Matud pa sa iyang gibuhat og nanghulga pa nga iyang hutdon ang iyang mga silingan. Sa pagkutlo ning balita, ipabus na sa autopsy ang patayng lawas sa biktima samtang ang suspect giandama na sa pagpasakag kasong murder. Ang maong area personal usab nga bisita sa DYHP News Team pinagi ni kasamang Jane Gallardo og ni kasamang Jessie Sumampong og aniya ang tipik sa pamahayag o pakighinabi ngadto sa suspect nga natanggong sa Aluginsan Police Station. Sir Joy, maayong buntag sa DYHP Araman Cebu o sa IFM Cebu, sir. Sir, nganong nabuhat man to nimo ang pagpanigbas sa imong silingan? Sa mahinungdan ato, sir? Ha? Nakalitan ka? Unsa man, sir, nawa ka sa imong pananaw, sa imong una-una? Kaya ba madungong nga doon na tugtog ng pamilya ng pamilya awa. Gokdon ka? Tugtog ng pamilya. Gokdon nimo? Nga naman, sir, naan sila isala nimo, sir? Lakiyar. Sige tabi ng mga. Ha? Pagiging sa ng tabiya. Unsa mga gipagtabi pa nila, sir? Ako to. Nga, Ako lang. Ako to.
Nya gikuan gi tinuod gid ani nimo sir kay namatay ra ba gid ang imong gitigbas. Ato higayuna sir di ka hubog. Kay sayo-sayo para ba ni nahitabo mga alas 11 sa buntag, di ba? So hayag-hayag pa in town to sir. Ato higayuna sir, asa man idapit na hitabo, doon ra ning balay sa inyo ha. Silingan ra ni nimo. So kaila ra gid ay kaayo nimo sir, wala ka nagbahay ani mo gibuhat. Ano yun? Kaya siya na. Kay gitinuod man gid mo kapila man nimo siya gitigba sir. Hindi pamilya ito, daghan ko napatay po. Ha? Daghan ko namatay dito semua. Dagan mo na ikaw pa ang nagpatay or first time nimo ni patay? Na ako yun. Sa ako nagpatay na kaya dito sa mua ko. Napoy lain. Ikaw sir, first time nimo nga nipatay sir. Tungod lang kay makadungog kag mga istorya. Unsa man napuno ka sir? Tulong na ba? Unsa pa man diay nga mga istorya sir nga nakapasangkot man gyud nga napuno jud ka nga nipatay naman gyud ka sir. Unsa man nga mga istorya nga nakapa tukmod nimo nga mo tigbas? Ano to? Mo sa ganito sir? Atong klarohon lang sir. Kaya hindi gawang dawat ko pag masimbang doon ng pamilya. Hutdon ng pamilya ha? Mua. Kamo ang hutdon. So sa kada imong gipatay nga pamilya may gainon sir. Pero nadunggan ra na nimo sir. Dili ingon nga gikan gid anang biktima. Dili siya ang gaingon. So, ang buntag sir. So, tungod ra dahil sa mga istorya sir, napuno ka. Karon sir, usa man imong sulti in town sa kabanay nga namatay ra bagid imong gitigbas. Basi ganahan ka mga ikaman, mga igagpasaylo. Nang saon man lang giron, sa bisyuhan lang nimo. Salamat kaayo sir Joy ha. Mga kasama, tipik sa paghihinabi ni Rajaman Jane Gallardo dito sa police station sa Luginsan, Pastilan. Tanawa kasama ni Sir, pahinay-hinay dayon og tingog. Dili klaro og tirubagan. Luoy kaayo ang nahibiling pamilya in town. Nagbangutan nga pamilya sa biktima gamsanglit. Nagbilin in town to og tulo pa ka mga anak. Unya, traumatic kayo nga insidente mga kasama gumikan kay naabtan pagali sa usa sa mga anak sa biktima nga maulan to gidangatan sa iyang inahan, nagkadugo na tungkol sa mga insidente. Matod pa sa report kasama Jane, pinagi sa investigasyon sa kapulisan nga illegal nga drogas, under influence illegal nga drogas ang maong suspetsado mga kasama. Stilan, tulo ka mga anak ang gibiyaan in town nga mga nagtungha para ba gagmay pa kaayo ang mga anak in town sa biktima. Sa pagkakaroon, giandam na ang kaso nga pagpatay batok sa suspetsado. At oras alas 5:37 na sa kahaponon. Kugarita sa dugang balita mga kasama magikan sa Kapitolyo guban pang follow-up sa report ni Radyoman RV Veloso. Kasabang RV. DYHP Tatak RMN Report. Yes, kasamang Aida, kabahin kini sa nagpadayong pagtuki sa suspension order nga nadawat sa mga opisyal sa lungsod sa Milanilla kauban usab ang napulo ka mga konsehal niini. Kasong grave abuse of authority, grave misconduct, gross neglect of duty, harassment ug oppression mao'y kasong gipasaka batok nila ni Milanilla Mayor Rajiv Enad, ang Vice Mayor nga si Elanito Peña ug ang napulo ka mga konsehal nga nagsilbi sa milabayng terbino nga niresulta na hinuon sa pagkasuspenso niini. Ang gipanganaon nga desisyon sa Office of the Ombudsman sa mga opisyal nagsukad kini sa reklamo sa Jumara Construct Corporation
ug Jumara Agri-Foods and Supply Corporation nga girepresentahan usab sa usa ka mayra lapitan nga subay sa pagsusi nakitaan kini og substantial evidence o igong ebidensya aron nga suspensohon ang mga opisyal. Kini tungod sa giingong questionable nga pag-deny sa mga opisyal sa rehabilitation plan sa maong kompanya diha sa sitio na po Barangay Gindaruhan sa maong lungsod. Nasayran nga niadtong Nobyembre 18 sa tuig 2021 giduso og request alang sa mayor's clearance for application alang sa special waste disposal permit ang maong kompanya tungod sa himuon unta nga expansion sa Barangay Gindaruhan. Lakip sa giduso niini ang aprobado usab nga sangguniang bayan resolution na nag-aprobar sa issuance sa preliminary assessment ug locational clearance uban ang development permit. Apan tungod sa sunod-sunod nga pagpangliki nga nakita sa Mines and Geosciences Bureau kun MGB ubos sa Department of Environment and Natural Resources kun DNR sa maong lugar, miduso kini sa ilang geohazard assessment report uban usab sa mga rekomendasyon niini aron nga maalibyuhan ang mga nakitang liki sa dapit. Hinungdan nga temporary unang mi-issue og cease and desist order ang buhatan niadtong Abril sa tuig 2022 aron nga masiguro nga ang operasyon sa maong lugar dili makahatag og dugang risgo sa mga namuyo. Subay sa rekomendasyon, miduso usab og rehabilitation plan ang kompanya apan gihangyo kini sa MGB nga kinahanglang ipaubos sa mas detalyado nga geotechnical study aron nga masiguro usab ang kaluwasan sa mga residente sa dapit. Giingong sunod-sunod nga tigom ang gi-request sa kompanya aron nga makapresentar kini sa rehabilitation plan apan giingong wala siya makadawat og tubag gikan sa bungatan sa mayor ingon man sa sanggunian sa lungsod. Sa Hulyo usab sa 2022 mipasar og resolusyon ang sangguniang barangay sa Gindaruhan nga nagpadayag nga dili sila supak sa rehabilitation plan sa maong kompanya sa dapit. Apan niadtong Setyembre sa 2022 ang SB usab sa lungsod diduso og resolusyon nga nag-deny sa special waste disposal permit application sa goat farm ug motor pool sa kompanya. Lakip na ang gihimo nga rehabilitation plan. Subay sa gihimong pagsusi ug investigasyon usab kasamang AIDA sa DNR ingon man sa sakop usab sa ombudsman, nakita nga aduna usay lain nga poultry farm ubos sa pangan sa JLTM ug CMT nga poultry farm nga nag-operate sa maong lugar ug wala kini misubay sa nahimong rekomendasyon sa MGB ug wala sad kini mosubay sa boundary markers na gipatuman sa maong buhatan. Subay niini nasayran usab sa investigasyon sa ombudsman nga ang maong poultry farm nag-operate apan ang kining mga complainant, ang kaning mga reklamante ubos sa JKCO o Jumara Agri-Foods and Supply Corporation ug ingon man ang Jumara Construct Corporation gidid-an sa sangguniang lungsod ang permit niini aron nga maka-operate sa lugar. Base sa desisyon sa ombudsman, nahimo nga batod pa ang maong aksyon sa mga opisyal, excessive use of authority kung na inflicting injury sa form of financial losses sa complainants, lakip usab ang pagsupak niini sa kamanduan sa MGB uman sa DNR pagpahigayon og rehabilitation plan sa maong lugar aron nga makapadayon usab kini sa operation sa maong barangay. So far mo na ang nahimong bag-ong detalye kabahin sa suspension order nga giluwatan sa ombudsman, gipakanaog nga desisyon ngadto sa mayor nga si Rajiv Enad, ang vice mayor nga si Elanito Peña ug napulo ka mga konsehal sa lungsod kasamang AIDA. Atong balikan nga ang mga suspended maoni sila si Oscar Cañares de la Calzada Jr., sila si Samuel Gordsin Adlawan Jr., Jesus Dinoyo Velez, Jeremias Llanos Cañares, Jaime Secretaria Caumeran, Jenny Zafra Yang, Jennifer Dihan Lariosa, Proserfina Laput Pautrao, Petronilo Entera Traya, Rick Ryan Zafra, o Junri Casquejo Bragat alang sa oppression or grave abuse of authority. Din ila kining pagabayran isip penalty nga 1-year suspension o subay niini kasamang AIDA wala usab sila madawat nga sweldo tungod sa maong desisyon kasamang AIDA. Nasayran nato nga sa milabay nga mga adlaw niluwat og pamahayag si nila Mayor Rajiv Enad gumikan sa
desisyon nga iyahang nadawat adtong Pebrero 2 diin matud pa ang iyahang gibuhat alang sa pagproteher sa kalikupan na diha sa lungsod sa Mindanilla sa Barangay Gindaruhan apan sa suway sa atong nasayran sa desisyon mao kini ang nahimo nga gipakanaog nga desisyon tungod sa giingong pagsupak niini sa kamanduan usab sa Mines and Geosciences Bureau DNR sa pagpahigayon og rehabilitation plan sa maong dapit kaysa mga Aida. So far mo na ang nakuha nato nga report gikan usab sa ombudsman kasama mo sa lalawigan sa Subo Radyoman RV Veloso DYHP tatak RMN. Aron mas daghan pang mga konstituense nga makaparehenso alas sa umaabot. Dengan salamat Radyo Man RV Veloso. Kadto nga balita hatod kanato sa Vita D Plus Coffee Mix. Sugdi ang imong kahaponon nga positibo ang pananaw pinaagi sa pag-inom og kape ang Vita D Plus Coffee Mix. Kini ang pinakaunang kape nga adunay vitamin D3. Kada sachet sa Vita D Plus Coffee Mix aduna kini 200 IU nga vitamin D3 plus reishi mushroom extract nga adunay mga powerful anti-tumor ug anti-cancer properties nga polysaccharides ug triterpenes. Ang Vita D Plus Coffee Mix gidugangan usab og mangosteen fruit batok sa oxidative stress o mga free radicals. Sugdi ang imong kahaponon, pinaagi sa pag-inom sa Vitamin D Plus Coffee Mix, aron nga makalahutay tibuok adlaw. Mapalit kini sa Purchaser Pharmacy, July Pharmacy, Queen's Pharmacy, CHG General Merchandise and Pharmacy, Universe Pharmacy, Bing Pharmacy ug Life Extension Pharmacy. Aron makalahutay, mag Vita D Plus Coffee Mix. Radyo mo nationwide. At oras alas 5:45 na sa kahaponon. Mubalik ta sa ato mga balita human sa mga pahinumdom.